Ay, hilo may buntag, may udto, may hapon ninyong tanan dira mga bayot. Ang ako ang third eye na ana din hidapit sa ako ang kilay hintapot. Oh. Pagkadaghana lagi na akong bugas-bugas mga bayot. Hindaghan dyan siyang maayo, murag kompetensya sa ako ang talungtong. Bawal lang ka mga bayot, murag nadalaga man ko ani og balik. So mga brita diri sa ilang kalajinika mga bayot ug unsay angay natong kanon kay murag gigutom ang inyong silingan og nilaba. Nang laba ko karong mga adlaw mga bayot kay gahapon ug atong isang adlaw wala ko nang laba. Gumikan kay og nila pa Holy Week ba? Or Easter Sunday ba na unsa man ang mga Easter dira mga bayot nya bawal man diri sa ila manglaba. So karon ko nang laba mga bayot lantawan ninyo akong nilabhan sa gawas. O di ba kang Karina gidaghang labhonon mga bayot kay murag kada minuto na siya gailis mga bayot basta di na siya ganahan sa sarina may ginagmami change I don't like. So nga ko ang ugangan diri mga bayot na ay gisulod nga bulak mga bayot oh. Pag bulak ba kani o kalabo ba kani. Then iyang gibutang na og kanang yuta mga bayot pinalit ni niyang yuta dito sa city. Kay ang yuta din sa gawas mga bayot pula-pula ba ay dili gyud inaning yuta Murag kaning yuta anay fertilizer daan. Init kaya mo ang sulod diri sa balay mga bayot pero sa gawas bugnaw. Gumikan kay kaning amo ang heater dinhi oh gi butang og 39 Celsius ang kainiton dinhi sa sulod sa balay mga bayot pero sa gawas mga bayot kurayon ka og di ka magjakit. So mga bre na ta dinhi sa ilang kalajinika mga bayot oh. Mangita tag kuan. Murag kaning yogurt mo ato ang kanon mga bayot kay nagluto akong ugangan dinhi og pasta. Yes mga bayot, pasta mo ato ang ihaom sa tong baba. Ang chips nga ako ang gipalit gahapon sa city ug kaning popcorn mga bayot nga ako ang gigama ganit gabi. Gigama na ko na siya gabi mga bayot ang ako ang gisagol ana asukal unya kaning dinhi sa pikas bowl ang ako ang isagol ana asin then galuto ang ako ang ugangan gabi pod og biskwit gibutangan na niya og dry fruits ba dayon ay niluto sa ako ang ugangan nga pasta mga bayot sa tuwag daghan kanig ibutang butangan og condensed butangan og unsay ngalan gani ato gatas butangan og duli aron makaon mga bayot. Pero makahanda-handa lang miya ni kaniadto mga bayot ug nay okasyon sa mo ang balay ba. Karon mga bayot walay duli dinhi mga bayot, walay gatas diri mga bayot. Ang ako ang isagol ana yogurt. Gutom bi aning manglaba. Bisag dili ikaw may mukuso-kuso anang mga sanina. Hago bi kay magsulod anang kuan. Sanina anang machine nya habuaon na pod kay ihalay-hay. Pero di gyud pareha sa tuwa nga magdabutag lubag. Di na ako nainiton mga bayot. Kaya makaon naman hindi sa bugnaw pa. Ako ugangan pag mata na ko kay gisakitan kog ulo mga bayot kay gamay ra lagi akong tulog. Dayon hinam ko og paracetamol gitagaan ko sa kuang kapikas sa ilong. Ako ugangan pag mata na ko minsugat din siya nako maningon og kaon anang pasta nga ako ang gibuhat. Kay hinom ra ba kag tambal di ba? Butan-butan man niya ko ang makagupa diri mga bayot. Ang kaapan lang ba og ganang mutubag ka imo alaging pangalan maabot na pikas barangay. Tabi din ko niya sa iya ang igsuon sa iya ang anak nga si Celestine ana gulang naman gud mga bayot sa mga na ta ang silingan dira mga bayot na maestra kanunay galagubo na ila ang yogurt kanunay galagubo ng ila ang sira. Bawal lang ka kung sa'y problema anak nila. Ngaon tanin yung mga bayot. Tama. Yummy. Nadaghanan ang akong butag yogurt eh. Ang akong brother-in-law ganina, send og picture og unsa kunoy patsada ni Karina. Kay magpalit na siya og mga sanina ni Karina, sapato, sandal, kanang mga sitsi ni Karina ba? Iya gyal ipangutanan niya nako mga bayot og kani ganahan ba ka nga ipasuot ni Karina? Munang ginan ako og kani mo patsada. Ako ipakita ninyo mga bayot inigabot na kay. After 2 weeks man siguro mauli na siya. 1 month siya dito sa China. Nangumpra. Dayon
Bawal kag unsa ipasalubong niya nako. Kay ipakita ko niya sa iyang gipalit. Kuan mga bayot, purag kindi man siguro to nga lubi ba? Then mangga. Mo yung ipasalubong. Dili sa imong pagpanghinambog mga bayot. Atong pag adto niya China mga bayot, pag ulit niya gitagaan ko niya og duha ka bukbag. Usa ka pantalon. Then gingnan ako og kaning usa akong ihatag sa imong igsuon. Mayon siya no. Because my sister is already married. Dili kuno na nila obligasyon. Obligasyon na daw kuno na sa ilaang sa iyang bana. Ay gud sila diri mga bayot. Once gani maminyo na ng ilaang mga kagupa mga bayot. Kung babaye di na nila obligasyon na dito sa bana. Wa gyud mga bayot. Ayang sister murag ambot sa gihatag ato murag t-shirt naman siguro. Oh, huna-huna po na ako. Minyo naman po, minyo naman po ko. Di na ko obligasyon nimo, obligasyon ko sa imong kaluha galing kay sumpas lang tinae ba. Unya gatipon pa mi diri sa usa ka bubong. Murag ulaw ra ka sa ilang part mo gawas ko di ko disinti lang taon. Kaya kung mga bato ko arte-arte hinlo lang na ako ang sanina, hinlo lang na akong lawas o kung gawas ko okay na kayo na ako. Kaya hunahuna po na ako, ako'y mga parente din ako'y kaila din huwag magkagidlay ko. Hindi po na ako kaulawan. Sila po, kaila po ni planeta din Nangganahan sila og ang suot sa ilang kauban, disente lang tawon. Hurot na mga bayot. Hindi istoryahan ra. Ako sa ning ulit. Kay kani magong yogurt bitaw mga bayot, init biya diri sulod sa amo ang panimalay. Kaning yogurt og di mabutang sa refrigerator. Mapanos pod. Mara pag pareha pod og luto ba og madugay na ang luto gani og mainitan og maayo, mapanos. Inaana pod mga bayot. Ako ning isunod og inom ning kape mga bayot. Gitimplahan kong kape ganina sa ako ang bana mga bayot to. Hala na usik. Wala ko na inom kay sakit lagi kay akong ulo. So ko tarong tulog lagi gumika ni Karina. So ito ning partner na niya ito ang luto og hapon nga agabi nga popcorn. Basta na asukar mga bayot. Ako ugangan akong bana dim kaon. Kamalando ang Karina ni nagkaon gabi. Wala diri ako ugangan mga bayot. Ing gawas kay palit naglabay basura. Dayon palit ko na siya og silhig. Wa pa man po na uli. Akong ugangan manggod na yun pug sulong ba. Ug nay kaila mo hapit magtabi. Samot ang iyang kaila katong mga tao dito sa pikas namang gipuyan. Kanina to tong bago pa kong subang dire. Ang mga tao dito mga bayot. Mga tagay na oh. Naibag-ong naabot sa ila ang barangay ba. Nya, lapad ba kay kog ilong di ko parehan lang tagas kayo. Mga puti pud sila niya ako tabon-tabonon ba kog panit. Ulang mga mata siga kayo. Akong bana pod nga grabe kay kapinikito. Muna siya don't go outside. Buros ko atong mga panahon na mga bayot ha. Namin da kayo mo lingkod-lingkod itong namay waiting shed atong atbang sa mo ang gipuy-an kaniadto. Manang mo ana ra kay kog matumig sa gawas sa imong mama. Yung ayaw. Pero kung naa siya mga bayot ako, pag-asa adto. Pero gagunit lagi. Hadlok maanod ba? Pero karon nausab na biya pud siya mga bayot. So kada na nakauli mig Pilipinas. Nausab nang iya ang iyang pag-treat nako ba mga bayot. Kay kung man tumigawas ni Karina, muhatag siya kwarta. Mayura na siya og asa mo dapitang sa ida madto. Maura, di ingon og kanang ayaw pahigtabi ana-ana. Wala na mga bayot di na pareha sa una gyud. Kay murag nasay ko na ko niya ba. Kay
Sus mga bayot, na ako i-share na ninyo karon mga bayot. Kani adtong uli migsikihor mga bayot. Ang akong brother no perting hubuga. Sayo nan kag 15 ka batol man siguro tong beer nga iyang giinom. Akong bana mga bayot, wala ra jud kay nahubog. Nakainom siya pero di gyud ingon og kanang hubog kay ba. Akong brother-in-law kay mura karon pa nakakita og beer nga inato kalami ba. Hala. Perte niya hubuga kay atol puto nga na ako ang igsuon ug ako ang papa sa hotel nga mo ang giistihan. Ang ako ang kapika sa ilong busy ug istorya dito sa ako ang mga kagupa, ang ako ang brother-in-law po dito sa Pika side, nag-inom kauban atong tag-iya sa hotel nga mo ang giistihan. Humanog inom mga bayot, nanguli na ako ang mga iso, nanguli na. Jesus kay galalis man ang ako ang brother-in-law ang ako ang kapika sa ilong. Paglalis mga bayot, mura man niya ako ang brother-in-law o kanang naputlag ikog ba nga kanang halas bitaw. Mura bang naputag ikog nga butiki bitaw asa to la lukso-lukso. Ako ang brother-in-law mga bayot, gikan sa among gistihan nga hotel sa Tag-Ibo mga bayot. Padulong sa Bahabar, gibaklay na niya. Ug ako pud tawon nga na-worry kog asa to kay di ba siya, wabe siya nakasinati anang lugar bago pa siyang tugpa. Unya bag matripingan or basta kay bago pang subang lagi anang lugar. Gisundan ako mga bayot pero distansya ra kayo. Sa layo ra kayo, ako distansya pud galakaw ra may mga bayot. Pero gasunod ko niya wa siya kay balog gisundan ako siya. Ay gadungo ra na siya mga bayot. Una-una na kog asa kanimo adto, madto ba kanig airport, madto ba kanig port din ha sa Siquijor, adto ba kanig Dumaguete. Basta kay gabaklay ra siyang way tumong mga bayot. Pag-abot niya dito sa Bahabar kay daghan man kay tawo sa Bahabar kay murag nagkuan man siguro to na okasyon ba ditong eat all you can man siguro to. Kay gistorya siya tong guard dito man siguro to mga bayot. Then pag human niya gistorya himbalik na pud siya. Dito siya sa Pika side, hinlabang siya mga bayot atong karsada, Pika side na pud siya minagi. So ako pud tawon nga murag mahadlok, murag mawala siya. Gasunod ra gyapon ko mga bayot. Gihangak gitawon kog sunod mga bayot unya nanawag na ko sa wala ba number ko ang bana sa Pilipinas. Nanawag ra ko dito sa reception sa hotel mga bayot ug wa ba naghilaka ako ang anak. Yung siya wala gadula kauban sa imiya ang papa. So bintaha. Nuktok akong bana. Dito sa tawa akong bana mga bayot gatod ning pagkaon. Gihatdan day kog lutuonon sa ako ang kapika sa ilong mga bayot oh. Gahatod siya og atsal ni siya mga bayot kaning atsala halang-halang ni. Then kaning atsala dili ni siya hang. Dayon pipino mga bayot. Ginahan si Karen na mukaon na ni. Gikanig basar mga bayot taro kayo kay way hugas. Dayon kani kamatis. Kaning inaning mga klasihang mga tanuna mga bayot fresh jud ka ini unya dili po ka ini mahal kay dili man ni sa city gipalit sa basar man ni dito niya palit. Dayon diri mga bayot na ay karning baboy ni siya kani karning baka ang ako kunong lutuon kaning karning baboy so ako rin isulod tanan sa landahan mga bayot kay aron dili ta mahago kay karong adlaw. Ano to mga bayot no pag uli na mo gasuka siya maayo mga bayot dayon iya tong dasmagantong purtahan sa hotel nga mo ang giistihan mga bayot. Mayang pagkaguba nahibuhog ang guard nga nung nahihinlagapak dito sa among kwarto. Giadto mi sa guard iningon siya og okay ra na ma'am ato ra nang i-fix karon inig motulog na nahimo ang brother-in-law. Pagkatulog sa ko ang brother-in-law mga bayot na ingon gitawon siya og gibutiti nang niyang tiyan ba og sakitag tiyan galit-ad. Dayon nakatulog siya mga bayot pagkatulog na niya aya pa namo gi ayo tong iya ang dasmagan dito mga bayot na ayo biya pot. Nakatulog dit siya mga bayot sa nan kang baklay na mo nang Tag-Ibo padulong dito sa Bahabar. Lopig pa lagi o iga training atong mga panahon na. So lutoon na ako ning dala sa kuwang kapika sa ilong mga bayot kay aron makauli ito siya makakaon na. So tala ubanay ko ninyo.
adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw. See you tomorrow. Bye-bye.